si Malang Helen eh. Morning, nanay ni Helen. Oh, bye-bye. Ako yun. Bye-bye. Kasi may mabuhag din eh. Ako na may mabilin din. Si Ali, mabilin. Nulis mo na. Ako ang focus ka na lang. Jijin. Nanay Lita ko no. Nanay Lita ko no. Panghatag ko ha. Pagtarong dia. Tarong. Luwil mo ang purma oh. 1, 2, 3. Kaya maglayas na ni. 1, 2, 3. Smile. May mga tinilas. Alda! Walang tagalasang. Go! No, sa balay. Nagputlong na to. Mga tini. Ano magsalilas ni Aliana? Nahawa man. Baliday. Salilas. Liberties Bukid. Aliana. Babay na. Babay na. Babay nang. Babay mo mama ko mo gani. Babay din. Babay na muna nay. Babay na mama. Love you, Nailen. Love you ko no. Matukul mura ko na matukulumbian ang. Baboy na tanay kay. Ora mo ba mo? Tus ko ano. Mama pagani. Babay pod le kay tong lukus guwam. Maganda ko sa salada. Sa man ka man. Naturos man sa Kuan, Singapore. Dili ko ubal dira na. Mo talaga Singapore. Aga ko na Colombia na. Sa Colombia. Kaya pa sa lubong. Kaya buwan ako. Sa lubong lang ha. Gadi kan tinang. Kay ba mo ko na. Manang, tabaw mo nga nang mula ko si Manang, mamista maguna ko. Mamista. A few moments later. A few moments later. Ikan na mis balilihan, kaya dami gipalit. Diya. Palit ko daning pandilit si. Di raw pa ba ulit oh. Pandilit si. Diya ka niligis budoy. Kaya marajig man doon hamburger. Daran bis pagabot na halis niyaging ko nang itagasa. Huwag mong ko'y kagasa. Karoon pa rin na palitan ng hamburger. Mga apo mamaradig kinis pagabot na ho o medyo ko'y kapasalubong kaya niabot ko Manila o medyo ko'y gasa malig ni mga apo mamaradig kinis pagabot na ho o medyo ko'y kapasalubong kaya niabot ko Manila o medyo ko'y gasa day kakaling apo nang apo nga panganay marajid ni mamarajid ng manghuling o gasa gani hagikan kung kami Galicia o magimagasa sa Alicia nangalkal siyang bag ito siya nga alirequest siya nga marajid hamburger doon ko sa hamburger kani pong pandiritsi na ika po di paborito dapat dagpan burger kay tagdos raman ni isa sa Caliergis raman para sa Manila mali 20 ra ni hamburger natag sa sila. Pagkaparat lang sa mga pudan kaya hindi mga tubang o kamera. Hindi uwawo, hindi parang Aliana. Mapagmaanad mo nang ang napagsun. Salamat tayo ko tanan sa pag-ibig subaybay sa ahang video. Labi na di Ma'am Yuning Ayop. Kamusta Ma'am? Ma'am Sir Ulrich. Jit Mendoza. Binibil ba makabalo wala buwag-buwag na mi karon ang saking suon katong ikaduhag ikan na hamraga na to ugma ako pod na ako lis marip na ko skortis karon kay mga lagi na po ito mang sunod adlaw mag-uban po yung majuli kay ano lagi na hinahanglan mamiso ako nang balibad sa isang gingan nga na trabahoon. May extra sa pagod dito taghuat.
Kaya pampun mahaman tong ahang kuan sang kuas paglakaw sang kurinti. Kaya kinahanglan pa man pud mamiso mo ng sideline sa ko. Parang makapamiso. Wala gini kaning mga apo, mamaradyo di yung mabalibaran kay loy ba pod. Mas buli hilig na ngani di kani man siupaw. Kana lang pud si Zamay mamaradyo na hamingan og kuan. Mangalkalag na sang bag kada panguling na abot mangalkal sa gas bukid diniha ngalkal gihapon naluoy ko mura man sanay mangalkal wa pa pa mo duog anca irari pulis na mga tubang o kamera sila kadang itugson at ko des jason ko violet dang snack na. Ang tablidza nang sanim tablidza ay makagalusaw kong tatyo pa nalusaw kong tablidza. Saka init siguro sa panahon. Doon managling mga apo o may mamarajig. Masagwa. Paning kamang tag makapalit. Ay, naluid ko ganiha. Pag ijang paborito na siupaw sa Angel Burger gihapon sa una, gikan ko Galicia. Atong trabaho po sa karinderya, muli ko nganhi. Palit ko daan na og kanang siupaw ato sa Angel Burger. Ganihang buntag, dali-dali man, mazuling nga na timingan, kasakay mis katong kagawad nga ayuban, di kasbay, marami ka, iguzubin niya abot og sawang, diyan ay series. Manawag ko kapalit ko gasa. Ay naman yung palit kin ba't bugas gani ha. Ay naman yung palit ang hamburger. Sabi ngita kazo. Remote kazo. Pasensya na mo sang video. Why kuan. Why sana. Grabe nita po dari kaso di ay. Minta pa pas alis siya kaya tos bay gud na mo ginangka. Dari grabe ka nga. Budigo pa kasi nga sa kainit. Sige na magpanag-um. Pagpud mauwan. Kumusta naman mo di ni Merston family. Diya sa Korea. Diyan ni Bilma makabalo sa Davao basig nag-uwan na diha ma'am dariwa pa dagam-dagam pa grabe nga kazo pista na ugma sa kuan Tagbilaran Marcelo Castañares sir pista na happy pista advance kay 30 naman ron Ano dari ka ng dahil pwesto dari dahil bag Andres Cortez kumpara sa Alicia di man niyang lugar kuan kamusta mong tanan o sa tawte ko diya sa Ingagaw Igso sa Saudi kamusta naman ka nakita na ni mag-video kakaling apo ng apo nga panganay maradyo di mamaradyo ng manghuling o gasa gani hagikan kung kami Galicia o magimagasak sa Alicia nangalkal siyang bag yung nga alirik ko siya nga maradyo hamburger doon ko sa hamburger kani pong pandiritsi na ika po di paborito dapat depan border kay tagdos ra man isa sa Calia Jis Raman para sa Manila. Mali 20 ra ni. Ang border natag sa sila. Pagkaparat lang sa mga pudan ni kay di mga tubang og kamera. Hindi uwawon di parang Aliana mapamaanad mo nang di na pagsun. Salamat tayo ko tanan sa pagmamayo subaybay sa ahang video. Labi na di Ma'am Yuning Ayop. Kamusta Ma'am? Ma'am Sir Ulrich. Jit Mendoza.
Ni Bilma makabalo. Wala, buwag-buwag na mi karon. Ang saking suon katong ni kaduha gikan na muraga na to ugma. Ako pod na ako lis marip. Ni ako skortis karon kay mga lagi na po ito mong sunod adlaw mag-uban po yung majuli. Kay ano lagi na hinahanglan mamiso. Ako nang balibad sa isang gingan nga naay trabahoon. Ma-extra sa pagod dito taghuwat. Kaya pampun mahaman itong ahang kuan sang kuas paglakaw sang kurinti. Kaya kinahanglan pa man po ito mamiso ko ng sideline sa ko. Parang makapamiso. Malagi ni kaning mga apo, mamarado yung mabalibaran kay loy ba pod mas buli hilig na ngani di kani man supaw. Kana lang pod si Zami mamarajig na hamingan og kuan. Mangal kalag na sang bag kada panguling na abot mangal kalib sa gas bukid diniha ngal kag gihapon naluoy ko. Mora man sila mangalkal wa pa pa mo doon. Anca dirari pulas na mga tubang o kamera. Sila ang pagsun. At ko des jason ko ba ulit. Dang snack na. Ang tablidza nang sanim tablidza imo kag nalusaw kong tatyo pa nalusaw kong tablidza. Saka init siguro sa panahon. Managling mga apo o may mamarajig masagwa paning kamang tag makapalit ay luid ko ganiha pag ijang paborito na siupaw sa Angel Burger gihapon sa una gikan ko Galicia atong trabaho po sa karinderya muli ko nganhi palit ko daan na og kanang siupaw ato sa Angel Burger ganihang buntag dali-dali man mazuling nga na timingan kasakay ko sakay mis katong kagawad nga ayuban di kasbay marami ka igudso ni abot og sawang di anay series manaw ko kapalit og gasa ay naman ning palit king batay bugas gani ha ay naman pa tag hamburger sabi ni takazo remote kazo pasensya na mo sang video why kuan why sana grabe nita po dari kaso di ay minta pa sa siya kaya tos bay gud na mo ginangka dari grabe ka nga budigo pa kasi nga sa kainit sige na magpanag pagpud mo uwan. Kumusta naman mo dahil ni Merston family diya sa Korea. Diya ni Bilma makabalo sa Davao basig nag-uwan na diha ma'am dariwa pa dagam-dagam pa grabe nga kaso. Pista na ugma sa kuan Tagbilaran Marcelo Castañares sir pista na. Happy pista advance kay 30 naman ron. Ano dari ka ng dahil pwesto dari dahil bag Candace Cortez kumpara sa Alicia di mo niyang lugar kuan kamusta mong tanan o sa tawte ko diya sa Ingagaw igso sa Saudi kamusta naman ka. Nakita na ni mag-video ba? Grabe nita ka dito. Dito. Dari, grabe taha ng mga batas kwarto. Di pandai. Nag-um na kato yung Bilma makabalo yung gila ko hapit na ko nung uwan bago naman tapod mo uwan pero gabi iningwad gamay sa Alicia
Siguro po nang kanina di ay mura ka na ugma. Okay ba mo dito ba sila dito? Ang sunod sa yung masak mo dito kuno ako kay ba po. Papamuli pa yung pangutan kasi maghatid din dyan. Hatid ba sa airport. Tapos balin siya sila ron sa Zizin. Tapos balin siya. Ako ganiha, mapit ako ganiha. Kung tubag pa si Erlin, mag-agbat mo tayo si Erlin si Kia. Si Kia rin gusto nga balin siya si Erlin, di man makatudag bata. Wala dito kalipay ni Kia o magkita mi. Insat man karon hapon na, ningon magha ako no, kaya labong ko nung akong klase. Atong tas balin siya. Di alam ko lang school fees. Sugod nalaman. Katong mga nangutana, katong mga ngaging aging adlaw sa mga pag-meeting kaya sa Ginoo pud nga mag-meeting ang mga laki agad sila nagpasaway ning kopirar jud sila abi na magdi mo kopirar si Roy kay di ba sila magapil-apil sa una ning ngaging tapok-tapok mo wa nagapil kaya sa Ginoo na kompleto jud mi kompleto mi sa among pag-meeting sa among kasabutan para sa ining ka 80 kung tatay pohon pabuton pagtaas kinabuhi. Ay, katulad yung pinintay man nagkatapok. Mas kay nagkatapok mi, si Hermelita, naluoy ko Hermelita kay magtatoy pag bakasyon. Bawa naman ito nahitabo, kay bawa naman mas nahitabo. Tubig ko no. Naluoy bito ko na ganahan na sa kahimtang ni Hermelita pero unsaan tama tas kaluoy kay pilapod ka buwan na mo itong banding-banding naluoy jud ko niya kay waad siya na mahatod pero unsaan tama di sa mabangbang pero sunod buwan o sunod adlaw o makamanay magrasyahan makapalit og ticket basin na nga tuon siyempre wa siya kaaman sila ha ay di mangutos na maglakaw-lakaw labi na karon di pa siya masakitan nga napag isang banag gihaya pero ang sunod adlaw sila naman isa makainomdom jud ko sa una nga pagkamatay sang lula ba nga di mura jud kitabulan sa langit mata kitabulan duta kaning mabisaan bito tag kuan minals kinabuhi handa na suwada na katong ang lula edad ko 14 may pagkamatay sa ang lula mato'y paghawa nas may pagbalik nas nila sa tatay kay matugwan nila maligugat ang lula pero pagdugdugay sa kutuan na kamubuon murag tabo na juta po murag sakit murag ganang nanawan nga na mabisaan tag minas kinabuhi mabito to sa unang pagkamatay sa lula ning langyaw ko Cagayan mida ko sa ngudsuan 14 anyos pa ko nato na ko Cagayan tungod sa di ko kamubuon nga nawagang lula kag mo tingimatan og mayang gidak-an mo nang naroy ko nang mita ba nga di dalim mawadan og mahal sa kinabuhi kung saan taman apo lang mas Ginoo Hermelita kaya ra lagi na nimo total na bitaw kay anak ka professional kapagdan amping naman kanunay mga ampo sa kaytasan nga kita laman tatanan kita tas sunod amping mong tanan o asa mo dapit sa kalibutan kay ba na mo kinsa mo salamat kadto sa perming pagsubaybay sa payag sa katong mga bagong nanglilis ang payag dahan kadtong salamat amping mong kanunay amping tang tanan bye bye God bless all.